Gilamoy sa kalayo ang kapin gatos ka mga balay sa duha ka purok sa Barangay 5-A sa Bangkeron, Davao City kag ganinang buntag. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, nabulabog ang mga residente human kalit lang miulbo ang kalayo ug paspas kining mekanit sa kabalayan sa lugar. Alas 8 kaganinang buntag busa iyahay ang mga residente sa pagsalbar sila mga gamit. Niabot matud pa sumala sa BFP ug ikaduhang alarma ang sunog. Gilukop na sa itom nga bagang aso ang kalangitan sa Barangay 5-A Bangkerohan, Davao City. Dihang gilamoy sa dakong kalayo ang mga kabalayan sa purok 6A ug 6B. Pinas pasaysab ang kabomberohan sa pagpasirit og tubig sa nagkalayong mga balay. Gani, migamit na sila og hagdan aron nga mabugahan og tubig ang kalayo nga nasalitdan sa konkretong pader. Paspas mekanit ang sunog, sanglit sagad gama sa light materials ug dingding lang ang pagitan sa mga balay. Gisaka na sab sa mga bombero ug volunteers ang atop ni ining balay aron didto manukad sa pagpasirit og tubig. Iyahay og salbar sa mga gamit, lakip ang mga lagang hayop ang mga residente. Sumala sa mga residente, doon na matud pa'y nag-welding sa ginatrabahong balay sa ilang silingan, dihang ni ulbo ang sunog. Nanibuto kalit. So una nakakuan pagbuto, ang kurtina. Gitabang, wa naman natabang. So dako na kay siya ang kalayo until na sa among balay. O kalat na siya, wala natabang. Kami wala kayong migamit nakuha kay support namin mo so din mi kasulod. Parayon pa ang ginahimong tagging sa City Social Welfare and Development Office sa mga apektadong residente. Sa inisyal nga datos gikan sa barangay, ana sa kapingkod kulang, usa ka gatos ka balay ang nasunog. Ginapalawman pa sa BFP ang investigasyon labot sa hinungdan sa pag-ulbos sa kalayo. Kung mga fire victim naakaroon dito sa gym o sa barangay hall. Among gi-plaster sa sila dito for the meantime. Pero Sara, sumala sa BFP mukabat ngadto sa 900,000 pesos ang danyo sa mga sunog, samtang as of 1 PM karong adlaw na sa 60 ka mga balay ang totally damaged ug 11 ang partially damaged. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.